atong leksyon karon, Araling Panlipunan, Quarter 1, Module 3, Importanteng Kausaban sa atong kinabuhi. Kumusta mga bata? Nalipay ako tungod kay nag-uban na usab kita sa laing panghigayon. Niini nga module, atong masayran ang kaimportante sa pag-ila sa kaugalingong kausaban gikan sa imong pagkahimugso o pagkatawo hangtod karon gamit ang mga hulagway. Kini importante nato nga masayran aron mas maila pa nimo ang imong kaugalingon gikan sa imong pagkatawo hangtod sa edad karon. Ato kining sulayan mga bata, pilia ang mga kaugalingong gamit nga nagpakita sa hulagway gikan sa imong pagkatawo o pagkahimugso hangtod sa imong edad karon. Isulti ang letra sa sakto nga tubag. Magamit pa ba nimo ang imong mga gamit ni adtong bata ka pa? Mga bata, dungan sa atong pagdako o pagtubo, aduna usay kausaban sa atong mga gamit. Mausab ang atong mga gamit ug ang atong mga panginahanglanon. Mausab o mabag-o ang gidak-on sa imong sinina, sapatos o uban pang kaugalingong gamit. Pinaagi sa mga hulagway, ilhuni ini ang pagtulunan ang mga importanteng panghitabo sa kinabuhi sa matag bata. Aduna kini kalabutan mahitungod sa pagtubo sa bata gikan sa iyang pagkahimugso o pagkatawo hangtod sa iyang edad karon. Tan-awa ang hulagway sa matag kahon. Mao kini si Noel ug si Ana. Dungan nga natawo si Noel ug si Ana. Kanunay nga malipayon ang kaluha. Mapahiyomon sila sa kanunay. Nahimuot kaayo kanila ang ilang mga ginikanan. Gikuhaan nila og hulagway ang kaluha. Gibuhat nila kini hangtod sa pagdako sa kaluha. Miadtong usa ka tuig pa lang sila, kamao na silang mukamang. Naningkamot usab sila o mubarog. Niadtong duha na sila katuig, kamao na sila mutindog. Gitabangan sila nga mulakaw sa ilang mga ginikanan. Niadtong tulo na sila katuig, kamao na silang mulakaw. Makahibalo na usab silang mudagan o mudula. Niadtong upat na sila katuig, daghan na silang mahimong buhaton. Masaligan na sila sa mga ginagmay ng mga buluhaton. Niadtong 5 na sila katuig, nag-eskwela na sila sa kindergarten. Nakakato na sila sa pagbasa og mga letra. Kamao na usab sila muihap, kantibo na sila musulat. Daghan na sila og mga higala. Karong 6 na sila katuig, andam na sila alang sa unang ang sa pagtungha. Daghan na sila og makatunan sa eskwelahan. Mahimo na silang mutabang sa mga buluhaton sa balay ug sa tulunghaan. Mapun-an pa ang ilang mga higala. Karon mga bata, atong tubagon ang mga pangutana. Kinsa ang mga kaluha sa istorya?
Unsay ilang mabuhat ni adtong usa ka tuig pa sila. Unsay ilang mabuhat ni adtong 3 ka tuig na sila. Pila ilang edad sa dihang nag-eskwela na ang kaluha. Aduna ba'y kausaban sa ilang kinabuhi gikan sa ilang pagkatawo hangtod sa ilang edad karon? Kung naa, unsa man? Mga bata, atong timan-an na adunay importanteng kalabutan ang imong pagdako o pagtubo gikan sa imong pagkahimugso o pagkatawo hangtod sa imong edad karon. Padayon ang pagdako sa bata. Daghan ang mga panghitabo sa imong kinabuhi samtang ikaw nagdako o nagtubo. Kausaban o kabaguhan ang tawag niini samtang ikaw nagdako o nagtubo sa mga nahitabo sa imong kinabuhi. Apan atong sanggan mga bata ang atong pangalan ug ang adlaw nga atong natawhan dili ka na mausab. Karon mga bata, atong ilhon ang kausaban sa kinabuhi sa bata gikan sa iyang pagkatawo hangtod sa iyang edad karon nga gipakita sa mosunod nga mga hulagway. Una, unsa ang kasagara nga mabuhat sa usa ka tuig nga bata? Letter A, nakakamang na ang bata? Letter B, nagkauna ang bata? Letter C, nagdula na ang bata? Ikaduha nga pangutana, unsa ang kasagara mahimo sa duha ka tuig nga bata? Letter A, nakalakaw na siya? Letter B, nakabuhat siya sa buluhaton sa balay? Letter C, nakakamang na siya? Ikatulong pangutana, unsa ang kausaban sa bata sa dihang 5 na siya ka tuig? Letter A, nakakamang ang bata? Letter B, nagkaon ang bata? Letter C, nag-eskwela na ang bata? Ikaupat nga pangutana, unsay gipakita sa bata? Letter A, nagkaon ang bata? Letter B, nakabuhat na ang bata sa ginagmay nga butang? Letter C, nakakamang ang bata? Ug alang sa ikalimang pangutana, unsay kausaban nga gipakita sa bata? Letter A, nagdula ang bata? Letter B, nakakamang ang bata? Letter C, may eskwela na ang bata? Mga bata, usmo na ko nga importante nga makatunan nato ang kausaban sa atong kaugalingon gikan sa atong pagkahimugso hangtod sa atong edad karon. Nasayod ako nga daghan mong datun-an karong adlaw. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas o makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!